Sa ubay, na ko anak sa Alicia, na ko anak sa Cebu. Kanang wa mo kaila og unsay ang kasing-kasing. Punta Cross. So amo bro. May ta Ginoo pa. Buaran sa ubay. Di mo man ti. Hagi. Taong tag-skill. Let's go. Hi guys, welcome back to my channel. Ako na po ni si Flor Denise. Mahadong buntag ninyong tanan dyan. Ang tanan mo karon sa mahadong panglawas. Happy Fiesta Day sa Bohol. Sa kabilarang City Fiesta karon dyan. Tingnan po guys, nga tama ka ng malino na itong panahon kay karon na ba sa gigabaan ko tali ulit ko Bohol karong Mayo 10 pohon dyan. Nadlo ko kay gibalik na ko no dag quarantine 14 days gigabaan ko na. Kaya tawanan na bagay ko mag-inasaran dyan. Kung guys, karon guys, kanang nara ko i-share ninyo. Legit mawali mga ating mga baser karon. Pero kadawan po nagpa-apekto ara mag-isir ninyo. Kanang lining bash na ho. Ang kuno ko kanang ako kuno nag-inarti na ko sa aga kuno kontento anay lami. Sa dizang giingan dyan. Ngano kuno nga daghan kong gitawag og anak. Naghapon ng anak sa raman. Ning tabaganin diyang bas dili lang sa vlog kay para makaipawapod mo tanan. Kita guys, pwede man ta mo tawag og anak sa kanang mga bata pa nato. Ako kay mahilig jud ko magtawag og anak sa kanang mga bata ba. Pwede man mo tawag og anak kay tiguang nagkapwede ka mo tawag og anak dana nila. Nakuno ko yung anak nakuno si Marjorie Zumar, dyan nakuno po ko yung anak dari Cebu. Nanang kinabuhi og nganong anak ko. Nanong kanang gitawag na sila anak. Pwede ta mo tawag og anak bisag kinsa, basta kay tiguang na ka or kay daran sa imong anak na imong gitawag og anak. Asa na panghilabot o kanang nay sa ahaning kinabuhi at sa panghilabot. Ngano kuno nga daghan kuno kog anak nga asara ko niyang anak ano kuno daghan kong gitawag og anak. Ano kamo mga bataran dia pwede mo muna tawag og anak. Ja ginapazog ko nga naginarti kuno ko unja piling kuno ko gwapa. Malaglos nga basta makaginhawan dan ako'y mata nga murag matagiring. Salamatan ko dan sa Ginoo. Ug sa isong tanaw kanang nagpiling gwapa ko. Ako nagpiling gwapa, mabitaw naginarti ko kay ba ko kung sa amnaw. Sa mura man ihatag sa Ginoo na sa antaman nga mo. Aram pang isir rinjo guys, sa injong ikasakit nga ano nga daghan kong gitawag og anak, na ko'y anak sa Ubay, na ko'y anak sa Alicia, na ko'y anak sa Cebu. Kanang, wa mo kaila og unsay ang kasing-kasing. Aram ang isir rinjo, siguro ako ang anak nga niliwat sang amahan, kay kanang ang tatay, grabe dyan na si Zaka manggi maluluyon. Di ko makalipat sa una. Bisag daghan pa mi kaadto bisag sigisag panganak og daghan nga dapat si Za. Naman mi kuya sa una guys. Kana sa tay makakita nag kanang mga bata nga kanang murag naara sa kana bang mga bata nga di pakakaon basig way paniudto kanang bata nga kung baga kanang murag palaboy. Isa din ang adapon isang kuan kay basig kuno gigutasan basig gigutasan basig wa nagkaon nga grabe nga na sa tay kasing-kasing siguro. Mo ni kasing-kasing nga kanang dito nakuha ng tatay nga nga ako usad ko ka inahan nga maluluyon og anak. Diyan na pa jining bash na ngano kuno nga wa ko kamusta ko sila sa Marjorie. Ako guys wala man jud ko nag-vlog nga nagkanang sibog tawag nila ni Marjorie mo wala ko mo tawag dito kon kay ana man giwat na makaulit ko. Kay aron pong di put sila mingaw kaadyo nga magsige tawag sige istorya. Kay mas makamingaw man na mazupay imo na lamang hoten nga makauli ka. Kay napiningan nga hara sila okay ra sila Marjorie si Jumar to silang papa naman sila amahan. May nagkuha nila ron dya. Salamat sa baser na kay naghanjog kong napulot nga pagtulunan sa nakuha nga pagtulunan sa imong pagbash na ug muing ka nga kanang sa tuy sang giingon kanang naginarti ko sa piling ko gwapa wa ko nagpiling nga gwapa ako nagpiling nga gwapa kay kaning yatag sa Ginoo na hani gipasalamatan nga yan ira ang naw ang kaniyang matawa ni maot
Nagalingan na nga bisag maot gwapa na na. Ang pananaw sa Ginoo nato usara kitang tanan gwapa wa tay maot. Pag-ging na pag kunin sa harang i-flash na nag-isang message niyan pag si nga nagkadugay nagkamaot ko ang mga content dahil kung si Bon sa paulin ako nagkubuhol. Uli ako nagbuhol kay kanang kuan sa ito isang iyan nagkamaot nagkakuan nagikuno. Salamat ka dyan mo sis, God bless sa kanang imong kanang pagbash. Pero natural naman na guys, nga nagadjay mo manghilabot kay di sila mawa sa kanang naikuan. Kanang rabad si Ja, manang baser na si Zajit, kay bawa nagsuko nga ng bas pa nasa sa mga isuon. Sige laman sis, pasensya na, dyan, muli na bito kong bola, tawat laman, dyan. God bless you ni mo. Kanang naisalamat po sa imong kanang kuan, pagbas na, kay kanang nakakuha po ko gamay, nakapulot po ko gamay nga kanang nay pagtulunan sa kanang ang mga nabasa sa inyong mga comments kanang nakakuha po ko pagtulunan gamay. Diya kanang ko nasuko pero kanang halamang gitubag kay murag sakit-sakit pud para na to nga ingon ko nga nganong daghan kong gitawag og anak halamang gitubag. Kita pwede ta mo tawag og anak bisag kinsa. Di ba guys? Diya kanang nagkadugay nagkamaot ang mga content sa ang vlog. Kaya parihan ako no mini, plura may bula na, nagkadugay, nagkamaot ko no, agamang mga vlog, ning si Janga. Parihan ako no yung purami, agahang vlog, o kang purami, parihan, nagkamaot, nagkadugay, nagkamaot na kuno, azo lamang panaway sis. Sa pagjang imisis lain ka nang, diya ko no kong idol sa una, karon wa na, kung wa na kung sa ganahin na, salamat po, jaw. Kanang wala kaganahi, pwede man pagdila ng pagkamutanaw sa kanang ang mga vlog kay wala po na magas. At sa pagkatanaw, kaya aron di pagka makasas Ginoo. At sa naman katanaw sa ang video. Kaya aron di ka makasa, di po ko makasa sa kanang imong comments nga kanang kuan. Para di ta kasa pareho. Kay ako kadaghan naman ko nakabasa mga comments nga kanang mga murag di ko ganahan, naran na sang i-delete, din na i-vlog. Pero karon kay marag tasta sa imong misis na hunja. Nag-vision na lang ni mo sis. Salamat po sa pag-idol ni mo na hunja. Karon wala magkaganahi, pwede na pag di na kamutanaw. Kay nakailar ba ko ni mo, karon na ikasigig pangutanan na sa una, o kinsa na nga ang anak sa Cebu. Siguro karon na nalipong na ka. Kaya naman ko Cebu, sa nakapiling naman na kanang ang anak dari Cebu. Ako di na i-share ninyo o kinsa ning ang gitawag og anak sa Cebu kaya ako ray nakaiboda na that's private na namo di na pwedeng kanang i-bulgar diha sa kanang sa social media o kinsa siya basta ako ray nakaiboda na og siya og among pamilya diya kanang nay di na kanang kwento ag ginabuhi ni ja sa anak dari sa Cebu kay private man na siya di na sa pwede nang kanang i-public sa kanang social media kanang sa kanang ug among relasyon kami ray nakahibaw mo na nga guys. Pasensya jaja. Moingon nga daghan ko usa ray anak unsa daghan ko gitawag nga anak. Pasensya mo kay kanang og mga bata. Mga kuan mo na pasensya mo. Kanang kahibaw kakita man ka mo nga si Marjorie ug si Marjorie PWD ang gimahal. Ja isang isuon ang gimahal nakahibaw mo na di ba? Ug unsa ang kasing-kasing sa mga ingana nga sa ingana nga klase nga kanang sa ingana nga klase nga mga pasensya na guys kanang sa ingana nga klase bitaw nga kanang nanginhanglag inahan kanang nay ako nanginahan jud ko kanang mulaba ko sa mga kanang ipanganak nga wa sila ka feel o kanang unsay paglab sa mama diya kanang murag gitawag ang pugos Ginoo nga ingana kanang nangalan sila ginahan mao na nga hang gitawag og anak wala sila kana sila Marjorie og si Jomar nanginang naman sila mama mao na nga mao bitaw na guys sa wa kasabot na asa lang pud mo pang bash kay mo kay bagon say nasod sa kasing-kasing diya kanang nay pasensya makailak ng patagamay danan diya kuan kanang nay
pasensya sa ang basin. Naglibog ka. Ug kung naglibog ka sa kanang nagsikog ingon na ako inak sa Cebu, di man na ni pwedeng i-vlog kung unsay among tinuod nga relasyon dani ang anak sa Cebu. Kay di ba sa tanan pwede natin i-broadcast diha sa kanang social media or para na mga vlogger mi. Di po na mo pwede tanan nga i-istorya diha ug unsay tinuod. Basta o kanang may kung nakoy anak sa Cebu, azo na laman mo pang lukit-tukit kung kinsa kanang kinsa sidya kay amo na Inja. Marato guys, kang nag-emosyon ako gamay kay nahiyabos ra ko sa kanang giingan ko ako ano man sila kay bawag unsay tinuod nga kasing-kasing na kay di ba sa pareho kasing-kasing ako manunod ng gasog ko o mga bata nga nanginahanglan o ginahan mo tunay ang kuan Inja. Ika lang pumupang bas nga maglibog mo anong dagan kog anak. Kaya man ang kinabuhi. Siya, kanang nay. Sakit po din na ako wa man ko sakiti sa giingnan ko nga kanang wala lamig ang content sa ang vlog. Okay lang. Aman ang madawat kay unsaan taman nga mura man piyang nay mong mga vlog tali sa Cebu unja. Siwa na naman tada sa Bohol. Salamat guys ang baser kay nakakuha jud ko daghan ka jud pagtulunan nimo. Ja, kanang mga to guys, kanang salamat kadyo nimo sis sa nagbash na kay nakakulang ako hapo ko gamay kadyo pagtulunan. This you nimo sis sa imong pagbas. Bye. God bless.